Hello mga ka-beauty, welcome and welcome back sa ating channel. So, sa araw na ito, we're going to, unsa man ni, manaaw na pud tagkuan kaning banta sa kuan para makakatag uwang. So, ang ating makakasama sa pagtaaw charing. Charot. So, kani si Kumaring RJ. Hi, subscribe to my channel. Yes. Ito pa si RJ pod niya si Kumpare. JR. O kumparing JR charot. So kuan nag-prepare siya kuan. Kanang paon. O paon. Sa ating Para sa uwang. Si uwang day, basta mo sila kailag uwang. So ang uwang kay basta sa suba na makuha kanang prawn ba? Prawn. At makaasa kung kuan. Mga tulagi. Basta mga kadto mga uwang. Makita ra ninyo pohon. Makita ra ninyo mga ugma. After makuha na ang bantak. Bisog kumari. Original. Nami na ito nga ano to na ito nga bantak. Isa una. Pokta na to sa bisig sa kabuhahan sila. Gusto kong umorder na. Ang uwang is 200 lang. Kasi hit kayo ng hit ko kaya uwang karon no. Ang ganit ba. So kumot kayo guys. Gusto na ako ganit ganit kumakain. Grabe bantak. So pagka kayo po nga na to. Kana po siya. Ato di balik lang. Eh, parang yung pagluto dapat pansina. Kung asili nga mga paa, finish ko na. Tabuhin na. Ang labo pa, ano kasi. Pansina rin yung na. Kaya, pantahan gawa mo ko. Punta na po tayo sa ating site kung saan natin ilalagay. Kaya let's go! Tara. Padong tas bukid no. Ayan po no, oo. Papunta na po kami. Kapoy ba? Dan series ka girl. Lagi. Murag makailag lagi sa mga uwang ba? Lagi, ang sa daghan makuha no. Malapit na po tayo, ano? Ang ka, girl. Ako ganit tayo hinapin ko. So, ang placing na to, no? Is ang baba na dito. Facing dito kay. Kasi muta nila sumasaka sa musod sila sa baba. Diba? Mabitaw. Ako ang sangkong, ma'am. Isa pa nga ang sangkong. Nagigiot sa likod ang mga kuwan. Nagigiot ang mga kuwan. Lagi. Kaduhan na siya nga bantak. Basi. Pero nga ito na sa babot awan sa masakar na. Masod lagi na sa bantak.
Oh. Gamay lang eh. Sarap. Ha? Lagi kusog-kusog na ang uwan. Lagi. Mo alert na sila dayon kay nakabaho man. Kaya dili masabtan sa uwang nga trap guys siya. So ayan po, umuulan na dito. Uli namin no. Oo. Mubalik rami ugma mga 5 AM. Napod mi side job nang uhamig pako. Muli kami. Marami pang sudaan. Please pray for us na marami yung makukuha natin bukas, no? Oo, dito. Mapuno tong guan banta. Mga uwang at mga isda. Mapuno talaga. Dong nagyud mi no. Diba? 5 AM magkuha na mi sa bantak. Oo. Kinsa? Kinsa? Isa ba na? Ah. Lagi. Ha? Nakuha ka sili. Naa. Mulay. Ganun na sabon. Dai mo dito ka diri. Pulido. Diri daghan gyud, daghan ka diri. Namam o. Uwang ka. Kalau klip ra manggod di. Wow, pala kasi sili. Nada ko guys da. Yamo. Yamo. Oh my God, sawa. Ayo. Betul, pagita. Wow. Ayo, paliw lang, play. Sawa. Oh. Pwede man maklaro. Dali, dula de. Dula pa de. Papaakal. Papaak mo. Dali, di apil na sa vlog. Ayo, sige na, Dali. Bijui. Wow, nagkakaon siya, no? Na bagong... Sawa, ma'am, oh. Uy, ibuhi ba?
Sagdahi lang good kay para balance ang ecosystem. Cool rin mo. Masig. Dili lagi naman ah. Dili. Look at that! Has ka girl. Basig. Kulata. Basig ba bukalit lang magtuan. Isang piece. Ikid ko mo. Kadang asa pud ko ay hanin mo ko anon. Kasi linasad. Uwang. Butang tayo ngara. Pulido. Naawa. Naa. Tulo. Upat. Pastilan. Naman. Sudang kondo ko buok. Kung iningat to pa siguro ta sa ubos gyud. Ay, bing, nagkuha sa uwang. Nagpo kayo. Ay, sa ba? So, ayan pa uli namin. Newscaster ka, girl. Magandang umaga. Kadagog ba? Ani, yatay nila bay good ma'am. Eh na sila. Ganina. Mayroon dito na per ay. Hala. Wag lagi. Burod yun, sure na. Ano ba ko? Ay! Ito kanina kasi hindi makuha ka na. Nalay siya patak-patak ba? Nalay siya conscious spotted. Wait, kung ito kasi yung spotted eel. Perfect ba sa kasili? Usa man sila saan ang kasili? Uwang. Bisaya. Makahilo. Kani sa din Makaon, sila. magod na. Hait. Wakay hait nga hait dito ayon. Ano ang tibidya ko? Oh my god guys, we are here and magluluto na po tayo. Lulutuin na po natin yung mga nakuha natin mga animals. The creation of God sa pangasugan. So ayan. You wanna see it? Wanna see it? Ayan, lagyan ng oil. Mga 15 grams. To emancipate the taka. Translate pagkaw na. At meron na din tayong mga bombay, bawang, mga lamas. At lagyan natin ng sili para colorful sili para mas fulido. Parang lilipad na po yung kaldera. Ilalagay muna natin yung mas dinungan niya sis. So, iba to si Amara. Ayan. Wow, ay ano yun? Lumipad. Naitong. Wow. Ilagay na ang mga creation of God. Butlang tubig, no? Oh, gamay ra god. Wow. So ayan, nilagyan na po ng pako o fern. Nilagyan na po ng scientific name of fern.